Anti-drug operation sa usa sa lungsod dito sa Leyte. Usang patay, samtang patay nga lawang susab sa mananagat dito sa Northern Samar, Napalgan. Ang pipila ka mga panghitabo dito sa Eastern Visayas atong sayran, pinaagi nining report. Patay ang usa ka lalaki atol sa drug bypass operation sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay Baleri sa lungsod sa Tunga sa Leyte. Ang suspetsadong 51 anyos nga mulupyo sa nahisgutang barangay giingon nakigpinusilay sa mga otoridad. Naigo ang suspect sa laing-laing party sa lawas. Samtang nasikop usab ang 5 ka mga tawo ug nasakmit kanila ang gituwang shabu nga mobalor sa 136,000 pesos. Nasakmit usab gikan kanila ang cellphone, armas ug drug paraphernalia. Mula bangta sa laing lalawigan sa Eastern Visayas didto sa San Roque Bay sa Barangay Lawang, Northern Samar. Patayng lawas sa usa ka gilang 63 anyos nga mananagat ang napalga na lang nga patay sa sulod sa iyang bangka. Base sa investigasyon sa kapulisan nga kagahapon sa sa buntag na matikdan sa usa ka residente nga adunay bangka nga napautaw-utaw sa laod. Laing residente usab ang nakakita nga adunay patayng lawas nga daw nag-ubo na ug mao na ang nipahibaw sa otoridad. Pinaagi usab sa pag-abag sa ubang mananagat, nabitad pa dong sa baybayon ang bangka. Walay nakitang bunog o unsa man sa lawas sa mananagat sa paghiling sa doktor base usab sa kapulisan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.